unsa? Ikaw day, wala mo bisita nimo. Ang buto sa ko kay baw, pero bisag way mamisita nato, dapat malimpyo ta. Sige, ano? Minta Tala na. malimpyo ta. Yo. Yo. Ala, kita man ron. Yo. Musig man na mamisita ni mo ron. Yo. Ikay. Uy, kailan man lagi ni mo ron lagi. Kita man ron. Na, huwag ko kay bawa kinsa ron te eh. Kinsa makaron? Di sa ko ganahan na mamisita na ako eh. Na, di ba kaganahan na mamisita ni mo? Umay na ana, maminyo kag sayo kaysa madagang guwang. Nung ganahan mo ka magbinyo ko te. Nung ganahan mo ka na mamisita na ako. Ikaw mo gani, huwag ka magbinyo nga ate ka na ako. May man imong bana magbuhi nimo. Kay dako kay kagkaon, para buyag lang. Di magi ko mabinlan nimo kanon. Inaunsa matawang ka ate, makita man sa lawas. Aw hinoon, tana ato-atoan kay basig chicken sa ron. Ayo. Ayo. Oh, ikaw man lagi na putirek. Naman lagi ka sa ito yun nimo. Nalay ko te kay manguyab to ko sa manghod. Okay ba kanimo? Nung nag-ate mo ka sa kong ate butirik nga ate gumo, huwag kag nang sa kong ate. Bitaw putirek, unsa man jud dito yun nimo? Nalay ko brad kay bisita ta kon tigay. Pagtaro ko lagod putirek. Unsay brad? Unsay tanan nimo sa kong naong? Laki? Unsa man gyud? Makalibog mo. Tawgon mo ka ate, di mo musugot. Tawgon sa mo brad, di sa mo musugot. Unsa man gyud? Pero muli na lang ka butirik. Di sa ko ganahan na mamisita na ako eh. Andam na kong buhaton tanan para lang nimo tikay. Ano na lang butirik, anda man kanimo buhaton tanan para lang nako. Namihatag di mo nga challenge. Nya og makapasar ka, balik ka sunod adlaw kay hunaw-naon pa man ako. Pero og di ka kapasar, aw, ano lang pakita nako. Kanang kuan day. Ang challenge nako kinahanglan makashoot ka 3 ka beses. Sa dun say imong ipabuhat nako tikay, akong buhaton. Unsa man imong challenge tikay? Chut chut. Ay sa butirik ka, kadto ta kay ko. Lingkod na sa dira. Sa putirek kay magkakuling ko lang kalingkod ka. Oh, dere lingkod. Salamat kayo ha. Salamat. Wala butirik, mo ako ang kuan nimo, challenge nimo. Kailangan na makashoot ka ni katulo, pero gamit ra usara ka mata. Ug makapasar ka, balik ka ugma, pero di ka kapasar aw. Ay nalapakita gid nako. Simple. Para kana lang. Stalir ka na buhaton. Kuniti lang ni ang botelya ate oh. Ako lang ni straw. Bibi tarong. Tarong ka para matarong ka. Larga na ka butirik? Sus, kasimple naman na ana eh. Sige, kupti ng straw oh. Sige ha, unang shot. 1, 2, 3, shot. Uy, kapirikot. Kuntihan niya oy. Simple ka ana. Sige, kaduhang shot. Oh, pare ah. Naraman na anin taon eh. Sige, 1, 2, 3, shot. Saan ka Simple naman na nakabuhat. niya oy. Oh, kuha rin straw oh. Sige, katulong shoot. Og makapasar ka, ni pasar ka ha. Balik ka ugma, pero di ka pasar. Napakita na ko ha. Sige, katulong shoot. Okay, Sige, 1, 2, 3, shoot. Sus, sayo naraman na raw. Sige, very good. Hindi, ani niya. Very good. Sayo naraman na eh. Simple naman yung ipabuhat eh. Oy. Butirik pasar, nakabutirik. Yes! Kapasar ko. It's the motherfucking Eagle Double G. Balik ka sa dogma ha. Oh, sige. Ya, ato na ko. Sige. Salamat kayo ha. Noon sa man ka nga eh, kung kabuangan. Sos. Isang taon ka oy. Sa tayo na naon na ng laki pagsukod. Mo ba? Oh, Dwayne, naman lang ikaw. Sa may tuyo. Sa may tuyo ni mo, Dwayne. Lagi yun sa may tuyo nimo. Ay, naalagi ko tisay. Kay, himuon nung tati kang inahan. Ay, inahan ba? Ay, kanang, mamisita ang takon mo tisay. Na, Dwayne, may pagmuli na lang ka. Kaya di ko ganahan mag-uyab-uyab. Uy, niya usap pasad, mamisita ka? Pisat pa man gani ka? Sa episode, ay pag ikaw na ha? Sa mga tanaw ka? Ay, pag-iwan na, Dwayne. Ipadakop ta karon. Di magod ka mo tuon ako tisay. Kay baw ka tisay. Gabuto na ko ang buwan. Og ihapak sa imong bugan. Aron sa imong dughan mo tatak akong pangan. Duwin.
Sa mga ginay mo din, tinigdanay, makanay mo sa kong ate. Oo, tinutunay kayo. Kay Bo, baka. Nga tanan, buhaton ako para sa imong ate. Kay, Mo ba? Paaka ko na si ikaw, be. ay, di man maabot. Imong alam, be. Pahulman na kasi musiko, be. Yo! Ati, tig-anay ko na ihay para sa imuha ati. Sukdi ati, tig-anay ba si tinuod mo? Sa may buhatan ako si Tay. Ano na lang, Duin? Nako ipa-challenge ni mo. Makasunod kay ka na ako sa tulo ka bisis, kapasar na ka, balik ka sunod Domingo. Pero di ka kapasar, ayun na pagpakita na mo ha? Unsa man na? Bisa kunsa kayanan ako. Sige, wata ha, kaya ako kakwaon ha. Sige, mungkod na sa dili din. Ano na, Duin? Muna akong challenge ni mo. Unsa man? Ano yung plato? Ha, basta makasunod ka na ako. Aw, balik ka sunod Domingo. Hindi ka kasunod na ako, ay napakita na mo ha. Sige, sige, sige. Unsa man ka? Kaya nang mag-drive ka ba? Sa, Ano pa? Magkuhan mo na eh, ngayon ba? Ngayon. mo lagi. Oh, Ready na ka? ready na? Sige. Sige ha. Kaunang lihok. Ngay! Ngay, ngay! Kausa. Kuha na ko sa? Ngay! Brum, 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 brum. Ngay, ngay! Brum, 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 brum! Kuha. Oh. Duha na to ha? Duha na, duha. Usan na kuhan? Isa. Sige, sige. Final na, final. Ngay! Brum, brum. Ding, ding, ding. Ding, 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 ding. Ngay, ngay! Brum, brum, brum! Ding, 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 ding! Ding, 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 ding! Oh, kuha na. Mapay ka tuluan na din. Oh. Final ha? Oh. Final. Sige. Ha? Ngay! Brum, brum, brum. Ding, ding, ding. Dum, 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 dum. Ngay, ngay! Ngay, ngay! Brum, brum, brum! Ding, ding, ding! Dum, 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 dum! Ingat, kuha, pasan na ka. Okay na? Balik ka sa Domingo ha. Bantay ka ha? Oh. Yan, salamat ha! Oh. Yan, to na ko! Sige. Sa'yo na! Sa'yo na, Kamandayana! It's the motherfucking Eagle Double G. Uy! Oh, balik ha, sunod ha. Ito na kay! Sa'yo na ka to. Oh! Pero sa nagbabayan yung matiri ko. Hindi na nga bakit ako! Una ko rin akong boy. Ganun kasi ako nagkawin na yun. Sa'yo may problema din sa kunola. Mo hugaw kayo! Nasa imo ko ano? Hugaw ka tayo. Di ba ka nagkahugaw? Isa pa nagbinuwayo mo. Ibo day, hugaw na rin mo naong. Tiyak di ay. Nasa ako. Hugaw ni mo naong. Di man di ka. Ano nagkabuling mo ni? Ako din ko. Ito makuntisay, nanguyap ka ba? Ya, ako dahil siguro itong ipapahid-pahid ko niya atong kuan. Plato, nagipasunod-sunod ko niya sa aksyon. Ikaw din, day, ka ganang hugaw na yung naong. Dito sa kuntikay, nanguyab kuntikay. Kabuang naman ang taanin nila noon. At di pa kakato ang yung gipadua, ang gipasalin na ko. Ang sabi challenge ni Musad. Yan mo gipatusok-tusok atong botelya. May straw. Sigmo ka to yun doon. Daod sa, ang tani, baos ani. Kani mga bayana ba? Baos kita ani. So, may buhato na to ang makabaos ano? Ito pa ang yarong kumauta. Kita tagpaagi. Loh, saan na? Akan na. Saan ay? Nainas iring? Tae lagi. Ito kulit lagi na. Tae lagi ni. Nakawanan ko kulit to. Ayan tae. Ilawin ko no. Tae gis iring. Kani. Baos ta. Ato dadon nga to ni ato ning papahid nila. Ito na. Wow, sige. Binitek, wi. Ayo! Ayo! Ana atong buhaton. Namo. Ana atong buhaton ha. Ato sila ining nga kwarta atong takban. Ato siyang takban. Nya. Ino na to nga kwarta. Nga atong takban no. Unang iyap na to 1 2 3. Imong ino sila nga ipahakop gid ba? Ipahakop kay aron kani mo ilang mahakpan ang taes irin. Ha? Ayo! Tuga ko no. Yo.
Ayo. Oh, mabalik lagi dayon mo. Dami toyo ninyo. Sama na. Sa may toyo ninyo. Naalagi mi kay naami kwartang dala. Awang gitakban kay daghan kay ni ba? Nya, kung nag-ihap na mo 1 2 3 dapat kuha o ninyong kwarta ha? Daghan ba kayo ni? Oh, ihag mo ko to try. Kuha na ninyo. Hak pa na yun. Saman. Ali. Apa? Dili, dili. Ha? Nami korang da? Asa ba? Kwarta lagi ni among gitakban lagi nya. Kung nag-ihap na mo 1 2 3, kuha na ninyong kwarta kay basig mulupad kay daghan ba kayo ni? O sige. Nya, murag baho mo lagurog ta is iring. Nang basig na nalibang iring diri. Bito, murag. Bahugid ay, pero. Kuha na ninyo. Angan. Kuha na yung kwarta oh. Nakabasa ka sa kung huna-huna. Nag 1 2 3 ka. Nag-iap na ko 1 2 3. Lago tag isas ka ka. Sige. 1 2 3. Oh. Kuhain nyo na ng kwarta. Inyo na inyong kwarta. Hindi ah. Pahuan ni Butirik eh. Kuha ni dun eh. Samtang ka dun. Sus.